The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John 14:27, Peace I leave with you, my peace I give to you, not as the world gives do I give to you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Psalm 91:10-11. No evil shall befall you, nor shall any plague come near your dwelling. For he shall give his angels charge over you, to keep you in all your ways. Before we start our Bible study nining adlaw, gikinahanglan ang atong paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9 nga mao ang gitawag nato rebound technique aron kita makauntol balik ngadto sa sulod sa atong pagigambitay sa Dios. Ano atong gitawag kini pagpauntol, rebound. Okay, so atong abiton karon ang 1 John 1:9 principle. Og alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas, magampo ta. Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again to study your word. We thank you ining kinabuhing imong ilugwayan o sa imong tuman sa imong mga saad nga ni kanamo. Salamat sa imong grasya. Bisan pag kini nga mo pagtuon sa imong pulong grasya kini. O dili kami takos. Uban ni kami sa among pagpadayon sa padayon sa pagtuon sa imong pulong, pinagis pagtudlo ka na mo sa balang Espiritu Santo, ang mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan to mga subscribers, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome once again. Ining atong pagdupot sa pagtuon nining atong tunanan nga giuluhan og rebound and keep moving nga atong tapuson kini ni ining adlaw. Una sa tanan, naghisgot man tabahin ni David, no? Okay, ato ipadayon atong gibiyaan kagahapon. Now, so ang Salmo 38:1-2 atong balikon kining pagbasa. O Ginoo, ayaw ko badlunga diha sa imong kasuko. Ayaw ako siluti diha sa imong kapungot. Mitaroy kanako ang imong udyong o giduot mo ako. Okay. Ani ay hulagway o pagpahamtang sa pagkalaot sa iyang kaugalingon o mahait nga sakit. Si David, naghingutas ubos sa kahapdos sa iyang mga nasinati, umikan sa Diyos nung pagpanton tungod sa iyang mga kasalanan. Kining maong mga udyong kini sa Diyos nga disiplina, nga mitaroy dito sa kinahiladmang dapit sa kalag ni David. Ang imong udyong giduot kanako, usa kini kapag pamulong nga naghimog usa ka drama bahin sa kagrabe sa nahiaguman ni David. Gipamtangan siya usa ka makaturunganong pagpanton sa Ginoo. Salmo 38:3 ngadto sa 6 na kanayon. Grabe na ang akong sakit
tungod sa imong kasuko. Masakiton ang tibuok kong lawas tungod sa akong mga sala. Gilumsan ako sa akong mga sala, og nadatugan ako sa kabugat niini. Tungod sa akong kabuang, nabaho og nadunot ang akong mga samad. Nagtiko na ako og nalupog og nagbangutan ako sa tibuok adlaw. Now, ang mga bersikulo 3 ngadto sa 6 nagkahulugan o hulagway kini og usa ka samad nga emosyonal ug pisikal agig mga sangputanan sa sala ni David. Ang masakiton ang tibuok kong lawas kini usa ka Hebrewanong sinultihan kun idiom alang sa pagkawa sa maayong panglawas. Nakadaot sa kahimtang pisikal o pangunahuna ni David ang iyang mga sala. Ang nagangot-ngot niyang pagbatig sada nahimong mabugat nga balatian sa iyang pagbati nga grabing nakapalupog ganiya nga makita sa iyang pisikal nga kabuang. Ang kagrabe ni maong disiplina nagsumikad sa iyang pagkapakya sa pagsugid sa iyang mga sala. Salmo 32:3. Kaya bigod nimo, kung mapakyas gani kita sa pagsugid sa atong mga sala, unya dili na to ipahilit ka ng mga sala, musangpot ra ba ka nag-usa ka pagtubag nga magas sumpay-sumpay, chain reaction. Ang sala nga original mamahimo ng masagulag reaksyong pagbatig sadan, nuntan pa o kapid-an ka mga sala sa una-una. Lakip ang pagminaot, kahadlok, kabalaka, kahigwaos, pagbati nga giduot, kasina, kaligot-got, kalagot ug kasuko. Sa kinatibukan, kining mga salaa mamunga og pagpiot og kayugot sa sod kalag nga moresulta og pagkadaot sa pisikal nga lawas. Salmo 32:3-4. Diya sa Salmo 38:7-8, taas ang akong hilanat og himalatyo nako. Wala na ko'y umuy og paglaom. Nag-ago ako tungod sa kasubo. Now, ang balat ang loins sa in English, nagisgot kini og sistema sa nervyos nga nadaot gumikan sa kang David nga mga sala sa una-una. Aging gisangputan sa pagkawalaka o kahigwaos, misamot pagkadaot ang iyang panglawas nga nagsalimuang na siya sa pag-ago. Diya Salmo 38:9-10. Nasayod ka o Ginoo sa akong gipangandoy. Nadungog mo ang akong mga dangoy-ngoy. Mikusog pagpitik ang akong kasing-kasing. Nawada na kong umoy og nahalap ang akong mga mata. Now, ang suliran ni David mao ang sa buhat nga ginadasig sa mga sa una-una. Lakip na ang pagbatig sa daan. Ang way puwas nga pagsamot sa pagpiot nga nagabutang sa mga sala ni David sa iyang kalag, nagahulga kini sa iyang pagkamayog kaisipan. Nawadad siya kadasig, kusog ang katakos sa pagpahimo sa kinabuhi. Salmo 38:11, gilikayan ako sa akong mga higala ug silingan tungod sa akong kabahong. Grabe gining kahimtang nagyo ni David. Now, dili lang kayang mga sala ni David nakaguba sa iyang temporal nga pagkikabitay sa Dios ug sa iyang panglawas. Nakaguba pagyud kadto sa iyang relasyon sa iyang mga kaigalan. Why tao ang malipay sa pagpakiguban nitong kanunay lang miserable? Why tao ang gustong maangin sa disiplina sa Dios
sa laing magtotoo. Ang mga higala ni David, misugod naglikay kaniya. Bisan gani ang iyang panimalay, mupahilayo na kaniya. Salmo 38:12-14. Gilitag ako ni adtong nagtinguha sa paghunos sa akong kinabuhi, o gihulga ako ni adtong buot mo dagmal kanako. Ug sa tibok adlaw naglaraw silang dautan bato kanako. Sama ako sa bungol nga dili makadungog, ug sa amang nga dili makasulti. Sama ako sa tao nga dili makatubag, kay dili man makadungog. Now, ang disiplina gud sa Dios usahay magalakip og mga pag-atake sa mga kaaway. Ang daghang mga kaaway ni David nagpagawas og kahigayunan nga ikadulot nining katalagmanon nga kahimtang. Bisan tuod og wa nila hisabti ang hinungdan, sila nakalinggat nga nag-anam siya sa pagkaluya o pagkatandugon. Agig pahimulo sa kaluyahon ni David, nagunahuna sila usa ka way kaluoy og nag-ikis-ikis nga mga pag-atake bato kaniya. Niining kahimtang nga pagkawa na'y umoy, jutay ray iyang ikasulti. Walay makalaban og nagahukdong. Wala gayud siya kadasig sa pagsukol. Ang tanang isyo nga maghatag untag pagkabililhon sa kinabuhi, nahimo na kining way hinungdan alang kaniya. Sa pagkawa na'y paglaom o pagkalusno, sa katapusan siya nakaamgo nga ang iyang bugtong paglaom ana lamang sa Ginoo. Diha na makahuna-huna si David sa pagsugid sa mga sala, human niya mahiyagumi ang tumang kapait sa Diyos ng disiplina. Salmo 38:15-17. Apan misalig ako kanimo o Ginoo, ikaw o Ginoo nga akong Dios, mauman ang mutubag kanako. Ayaw tuguti nga ikalipay sa akong mga kaaway ang akong kaguol, o ipagarbo nila ang akong pagkapukan. Hapit na ako matumba, o walay hunong ang akong pagantos. Now, atong hisgutan kini pagsugid na karon ni David. Diha sa di pa kita mo tukbil niya ng bersikulo, ang pagantos o pagkalaot ni David nahimong lugos ng lugos ng maantos nga nagatinguha siya sa paghunong sa iyang pagantos. Sa Salmo 38:18, gisugid ko ang akong kalapasan ug nahasol ako tungod sa akong mga sala. Now, una sa tanan, ang unang katunga nining bersikuloha nga pagsugid, nagahulagway kini kung saon sa pagpahiuli sa pagkikabitay. Gisugid ko ang akong kalapasan. Kini mao ipagampo ni David bahin sa pagsugid sa sala. Ang paghingalan sa mga sala ngadto sa Dios nga Amahan mao ray kinahanglan. Ang ikaduhang katunga sa maong bersikulo nagapadayag sa mga pagbati ni David niya ng higayuna. Mahimong ana ay mga pagbati o normal kini pag-ayo, apan dili kana sila mo'y basihanan sa kapasayloan sa Dios. Ang pagbasol sa iya mga sala, usa ka makatarunganon nga pagsumbalik o reaksyon, apan kini nag-aagad ras pagsangkap sa Dios ug dili sa tawhanong pagbati nga mao'y makapahiuli sa pagtotoo ngadto sa pakigamitay. Now, atong tukbilon kini karon ng unsa kadakong bili ang pagbayaran. Una sa tanan, o sa katapusan,
unsa man gyoy nakapahibalik ni David sa iyang hustong pagpanabot. Well, gimanduan sa Dios si Nathan nga propeta sa pagpakigatubang sa hari. Usa ka makahadlok ng talan-awon sanglit ang hari nga may pagkamaluyahon, mao man ang kinatumyang otoridad sa kayutaan. Hinoon, si Nathan, ingon nga propeta, may katungdanan sa pagsaway sa kapangakuhang politikal hunit sa Israel. Sa iyang pagpakiharong kang David, si Nathan mipili sa paggamit og usa ka sambingay. Sa maong sugilanon, ang mga panghitabo nagapakita sa kang David nga mga sala. Apan si David, labihan sa iyang pangatarungan bahin siyang mga sala, nga daw buta siya sa paggamit sa maong sambingay. Dili na kadto siya mga tarungan o sumbalik uban siya kasilag kung nasabtan pa unta mga niya ang tinuod nga kahulugan ini. Diha sa Segundo Samuel 12, 1-4. Unya gipadala sa Ginoo si Nathan ngadto kang David. Miadto siya kaniya o giing na niya sa David. Mao ni ang nasod sa maong bersikulo. May duha ka tawo nga miadto sa usa ka syudad. Dato ang usa ug ang usa ka bus. Daghan kayo mga hayupan ang dato, apan ang kabos wala gayoy lain gawa sa usa ka bayeng karniro nga iyang napalit. O giamuman niya kini, mitubo kini uban kaniya og sa iyang anak, og nagkaon kini sa iyang pagkaon og nag-inom sa iyang imnonon. Iya kining kugos-kugoson sama sa iyang anak. Usa ka adlaw ni anak, may bisita nga miabot sa balay sa dato ug wala siya gusto nga mukuha gikan siyang kahayupan aron iyang ihaw na lang sa bisita. Mao iyang giihaw ang baying karniro sa kabos aron ikadalit niya sa iyang bisita. Now, kung wa pa kadto si David muunlod og labihan sa pagkalaom siya ang pagkaunod non karnal, iya untang masabtan ang kahulugan sa maong sambingay. Siya mao ang dato. Ang kabos mao si Urias nga Hitihanon nga karon patay na. Ang iyang bugtong gipanag-iya maora ang baying karniro nga si Bathsheba. Niadtong karaan nga panahon didto sa Israel, ilang batasan ang pag-iihaw og usa ka tambok nga nati o baka o usa ka karniro aron mo ilang idalit sa ilang bisita. Inay mo kuha sa iyang kaugalingong panon sa mga kayupan. Ang dato mikawat tinuon og usa ka karniro sa kabos. Agig paggamit sa maong sambingay, si David na nag-iyag kapid-an kamatahom nga mga asawa. Apan gikawat pag yun niya sa Bathsheba, gikan ni Urias. Segundo Samuel 12, 5-6. Unya, nasuko pagayo si David, o giing na niya si Nathan, ipanumpa ko sa ngalan sa Ginoo ang tao nga nagbuhat niini ang ngayong patyon. Kinahanglan ulian niya ang tag-iya og 4 ka buok karniro kay wala siya kaluoy. Now, nganong labihan mang pagkalagot ni David? Ang iyang katarungan nahimangod. Hinoon napakya siya sa paghihimog usa ka personal nga pag-aplikar. Wala tuyua, iyang gimantala ang iyang kaugalingong hukom. Ang grasya sa Dios ra ang mipagaan sa silot nga kawantayon.
Exodo 21:14, Levitico 20:10. Inay ipahamtang ang silot nga kamatayon. Ang Ginoo migamit og upat ka pilo nga kapangulian isip basihanan sa disiplina alang kang David. Ang Dios mipanton ni David labaw pa sa unsa may naitala diha sa Salmo 38. Unsa kadugaya ang imong pagpabilin sa pagkagawa sa pagkingambitay? Ingon usab kataas sa bili nga imong paggabayaran. Segundo Samuel 12:7. Giingnan ni Nathan si David, ikaw mao ang tao. You are the man. Matod pa sa in English. Ang kamatuoran mihapak ni David sama sa usa ka liti. Apan una pa siya musinta, mipadayon si Nathan sa pag-ingon. Sa segundo Samuel 12:7 ngadto 8. O gania ang pulong sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Gidihugan ko ikaw aron maghari sa Israel, o giluwas ko ikaw sa kamot ni Saul. Gitugyan ko kanimo ang gingarian sa imong agalon, ug ang iyang mga asawa. Gihatag ko kanimo ang banay sa Israel ug ang sa Huda. Kung jutay pa kini alang kanimo, dugangan ko pa kini. Now, gitudlong hari si David sa Israel tungod sa grasya sa Dios. Ug dili tungod sa iyang halangdong kaarangan. Ang Dios mao ay nagapatuman ini ug dili si David. Ang tanan nga gipanag-iyahan ni David umikan sa pagka-matalamdon sa grasya sa Dios. Ingon usab katinuod kana alang sa tanan kanato. Ang tanan nga atong gipanag-iyahan bisag unsa mang panalangin sa kinabuhi, gumikan lamang kana sa pagka-matalamdon sa grasya sa Dios. Diya sa segundo Samuel 12:9 ngadto sa 10. Nganong wala mo man tagda ang akong pulong ug mao may imo gibuhat ang dautan sa akong atubangan. Gipapatay mo si Urias dito sa gubat o giilog mo ang iyang asawa. Busa, dili mo biya ang espada sa imong balay, kay imo man akong gisalikway o giilog mo ang asawa ni Urias. Now, gumikas mga dautan niyang gibuhat, kadtos David, wala mo tagad sa kabubuton sa Dios. Ang Dios mimantala sa disiplina alang ni David. Ang kabangis mo hampak sa iyang panimalay, sulod sa umabot nga mga katuigan. Segundo Samuel 12:11 ngadto sa 12. Miingon pa ang Ginoo, patunghaon ko batok kanimo ang dautan gikan sa imong banay ug sa imong atubangan, kuhaon ko ang imong mga asawa ug ihatag ko sila sa imong silingan ug siya modulog sa imong mga asawa bisag adlawng dako. Imo kining gibuhat sa tago, apan buhaton ko kini atubangan sa tibuok Israel ug sa adlawng dako. Now, ang mga sala ni David, iyang gibuhat sa tago. Apan ang iyang disiplina, ipahamtang nga dayag. Ang tibuok Israel, mo'y saksi. Si David mismo ang mipahibaw bahin sa iyang disiplina nga mabasa di versikulo 6. Ang Dios mo disiplina kaniya sa makaupat kapilo ikan sa iyang kaugalingong banay. Ang ikaduhang Samuel 12:13 misugod diin mibiya si David diha sa Salmo 38:18. Miingon ba si David og gikasubo ko ang akong gibuhat og nagbasol sa matag sala nga nabuhat pasaylua ako? Wala ra ba gyud. Himatik di unsa katino sa pagsugid ni David.
Segundo Samuel 12:13. Miingon si David kang Nathan, nakasala ako sa Ginoo. O giingnan ni Nathan si David, gipasaylo ka sa Ginoo sa imong sala, ug dili kaniya patyon. So gipasaylo diha si David sa Dios. O gikalimtan ang iyang mga sala. Kadtong milabay ng mga sala, wa na makapahimulang ni David sa pagpakimbitay sa Dios. Dili na angay bation pa ni David kadtong mapiiton nga pagbatig sadan o malukupon nga kahigwaos nga iyang gipadayag diya sa Salmo 38. Suma sa otoridad sa pulong sa Dios, kadtong mao nga mga sala, napapas na. Ang pag-usab sa pagbati nga sadan tungod sa maong sala, mahimo ka ng lain na usab nga sala. Sanglit, sama ra ka na nga gisalikway ang manindot nga grasyang pagsangkap sa Dios nga pagsugid o rebound sa English. Ang Dios nung pasaylo, wag yun mag-aagad sa atong mga pagbati, atong grado sa pagkasadaan, o bisan gani sa atong pagtuo. Ang kapasayloan, nag-aagad sa saad sa Dios nga iyang papaso ng mga sala kung ato silang hinganlan ngadto kaniya. Aron masinati ang panalangin sa ginabag-ong pakigambit o pakigambitay o sa paglikay sa litag sa pagkasadaan, gikinahanglan nga nakita pagtuong igapasaylo o gikalimtan ang atong mga sala o nga gihinluan kita sa tanan tang mga sala. Nan kita usab makaambit sa pagdaig ni David ngadto sa Dios. Salmo 32:1 ngadto sa 2. Bulahan ang tao kansang sala gipasaylo ug kansang kalapasan wala na isipa. Bulahan ang tao nga wala ilang sad-an sa Ginoo ug dili limbungan. Ang mga sala ni David hingpit gayod nga gipasaylo. Ang salin sa disiplina ni David gitiwas pinagi ngadto sa mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Gibayran ni David sa makaupat kapilo ang iyang mga kasalanan. Una, ang anak nga natawo gumikan sa pagpanapaw. Segundo Samuel 12:14-15. Ikaduha, si Amnon, si Amnon, anak ni David, milugos sa anak ni David nga babae, si Tamar. Segundo Samuel 13:1-14. Ikatulo, gipatay ni Absalom si Amnon, agig panimalos kang Tamar. Segundo Samuel 13:22-29. Ikaupat, si Absalom, ang anak nga gihugman ni David sa tanan, nangulo sa unsa ka nasudnong pag-alsa batok sa iyang amahan. Segundo Samuel 15:18. Now, ang iyang disiplina sa kaulahian gitiwas diha sa segundo Samuel 18:33 sa diyang nabalitaan ni David ang pagkamatay ni Absalom. Segundo Samuel 18:33, ug sa iyang paghilak, miingon siya, "O Absalom, anak ko, Absalom, anak ko, maayo pa unta nga ako'y namatay. O Absalom, anak ko, anak ko." Now, sa dihang nawalitaan ni David ang pagkamatay ni Absalom, nalusno kini siya, kumikan sa kasakit sa pagkawa sa iyang anak. Midangat ang pagkahuman sa disiplina sa iyang mga sala. O niyang upat ka tinagidyot kon installments, milugway pa kini gidugayon nga mga napulog 5 ka tuig. Nagkakatuon siya sa pagsalig sa Dios, taliwa sa tumang kalisod nga mga kaimtang. Daghan sa mga pagtulunan nga nakatunan ni David,
tinipig dihas mga salmo nga iyang sinulat atol sa pag-alsa ni Absalom, niyadtong pagkabuwagtang sa tanan niyang mga butang, ug nahimo siyang usa ka layas. Tungod sa iyang pakikabitay sa Dios, nakahimo si David sa pagpatulin sa iyang espirituhanong pag-abante, hinulagway sa prinsipyo sa pagtunglo nga nabalhin ang adto sa panalangin. Now, ang ehemplo niadto mangilngig nga hitabo ni David ngadto kang Batsiba nagapakita sa samad sa Dios nung disiplina. Ang ikanapulog duha nga kapitulo sa mga Hebrewanon nagapahimangno kanato sa dili paghikalimot sa katinuuran ug sa mga sangbutanan sa disiplina sa Dios. Og inyong nalimtan ang pasidaan nga gitumungan nga kaninyo isip mga anak. Diyas mga Hebrewanon 12, 5 ngadto sa 6. Anak, isipa nga manungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo, meaning pagpanton kanimo. Ug ayaw kaluya kun badlungon kaniya. Kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma, pahimangno nga disiplina. Ug kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila, bugat nga matang disiplina. Aron mamahimong mananaog, ang magdudua nga basketbolista, gikinahanglan niya ang pagsunod sa lagda nga gilatid. Sa mapananglit sa gayon nga ang referee mo pito tungod kay nakalapas ang usa ka magdudua. Ang Dios usa mo pito, pinagis pagpahamtang og disiplina sa gayon nga mahigawas ang magtotoo tungod sa iyang pagpakasala. Musugod ang Dios pinaagig pasidaan nga matang disiplina aron sa pagbahad sa magtotoo, bahin sa iyang pagkaunod nun, pagkakarnal, o sa pagdasig kaniya sa pagsugid sa iyang sala. Kung mupadayon ang magtotoo sa pagkaunod nun, pagkakarnal, nagaisip lang nga dili kayo manungdanon ang disiplina sa Dios, mupasamot ang Dios sa maong pagpanton. Gawas kung musugid ang magtotoo, kining naso yung pagpanton, mamahimo ng usa ka disiplinang musangpot sa kamatayon ang sala nga ikamatay, sin unto death. 1 Juan 5:16. Ang lihok sa Dios sa pagdisiplina dili gayud madaog-daogon o madagmalon. Ang Dios kanunay gayong makiangayon og makatarunganon. Ang Diyos ng pagpanton, kabahin kini sa Diyos ng tulumanon sa pagbansay sa magtotoo sulod sa harianong panimalay. Ang disiplina sa Diyos, ilahanan kini sa atong pagkaanak, Juan 1:12. Usa kini ka pagpakita sa gugma sa Diyos, ngari kanato, bisan pag maunod non karnal kita. Lahutay sa inyong giantos ingon nga pagdisiplina kaninyo. Ang kini akong gibasa karon mao kini ang contents sa mga Hebreano 12:7 ngadto sa 10. Akong malikon. Lahutay sa inyong giantos ingon nga pagdisiplina kaninyo. Ang pagdisiplina kaninyo nagpaila nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. Kay may anak bagod nga dili disiplinahon sa iyong amahan. Kung dili ka mo kastiguhon, samas gihimo sa Diyos sa tanan niyang mga anak. Dili ka mo tinuod nga mga anak niya, kung dili mga anak sa gawas. Ang atong mga tawanong amahan, nagkastigo ka nato o gitahod ta sila. Dili ba mas labi pang dawato nato ang pagkastigo sa atong espiritual ng amahan aron makabaton kita kinabuhi. Kay gidisiplina kita sa atong mga tawanong amahan sulod sa mubong panahon lamang suma sa ilang ginauna ang ngay buhaton.
Apan ang Dios nagdisiplina kanato alang sa atong kaugalingong kaayuhan aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan, pagkamasaligan. Now, ang mga maalam ug mahigugmaong ginikanan nagadisiplina sa ilang mga anak tuyo sa pagbansay kanila alang sa angayng pagpahiluna kanila sa kinabuhi ingon nga mga hamtong na. Pinaagi sa pagdisiplina, magkakaton ang mga anak sa pagkamapahiubsanon, pagtahod sa otoridad, pagkamatudluan, teachable, ug pagtagad sa unsay tukma ug mabungahon, mga hiyas nga labing kinanglanon alang sa pagkahamtong. Ingon nga nagaandam sa mga anak ang pagpanton nga gihimo sa mga ginikanan alang sa tawanong pagkahamtong. Ang pagpanton sa Dios nag-andam sa mga magtutuo alang sa ilang espirituhanong paghamtong. Sa iyang espirituhanong paghamtong, ang magtutuo makaasdang sa mga nagkalain-laing kasinatian sa kinabuhi. Ang aron makabaton kita kinabuhi, nagkahulugan kini nga kung musugid kita sa atong mga sala, mahihibo nato ang pagpadayon sa pagabante to move forward sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Kung mas daghan tag panahon nga igahin sa pagkigambitay, mas daghan usab kitag makatunan ug magamit nga pagtulunan sa pulong sa Dios. Samtang nagatubo kita espiritualmente, mas mudaghan ang atong katakos sa pagkinabuhi ingon man sa panalangin ug madugangan sa pagkabintaha ang atong kinabuhi. Ang aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan, kini nagalukop sa kinatibuk-ang bangaw sa mga bulok sa kalambuan ngadto sa espirituhanong pagkahamtong sa Kristohanong pagkinabuhi. Kastiguhon kita sa Dios aron sa pag-aghat sa atong pagtagad o sa pagpaamgo kanato sa unsay husto. Sa dihang nakatutok ng kita, musugid kita, maulian ug dayon nato og sibog ngadto sunahan. Mga Hebreanon 12:11, walay kastigo nga dili sakit ug dili gayud kini makalipay apan sa kaulahian kadtong nakadawat sa maong pagpanton makaani sa kinabuhing matarong ug malinawon. Now ang kastigo sakit gyud, di ba? Dili kini makalipay. Ang katuyuan sa disiplina gud mao ang pagtulid ug ang pagbansay. Ang bata nga wa tulira magatubo kini siyang usa ka mas hinupakon, busa siya usa ka laot, usa ka hingkod nga mapasuyupon ra sa iyang kaugalingon ug hiwi nga pagkahimutang sa kinabuhi. Hinuon, ang bata nga gimaayo gyud og pagkabansay, makabaton kini siyang dagkong mga kahigayunan nga mahimo siyang usa ka malig-on ug mahilunag hustos kinabuhi. Ang mga magtutuo nga motuwag sa Dios nung disiplina, pinaagig pagsugid sa mga sala, mapunan sa Espiritu Santo, ug makapanag-iyang puruhan nga makatubo sa ilang kinabuhing espirituhanon ug ang dagko pang grasya nga mga panalangin sa espirituhanong kinabuhi. Naa Santiago 4:6. Diyas mga Hebreanon 12 ngadto 14, kini nagkanayon. Busa, ipataas ang nahuyhoy ninyong mga kamot ug liguna ang naluya ninyong mga tuhod. Kini pagsugid sa sala. Subayan ninyo ang tulin nga mga dalan aron dili mainutil ang piang ninyong tiil, kundili mamaayo hinoon. Paningkamuti ninyo ang pagpakigdait sa tanang tao o sa pagkinabuhi nga balaan kay gawas niini walay makakita
sa Ginoo. Now, ang pagpalig-on sa nahoy-hoy nga mga kamot ug naluyang nga mga tuhod ug ang pagtul-id sa mga dalan, kini sila mga sama kahulugan o kapulong sa pagsugid sa sala nga mosangpot ngadto sa pagpuno sa Espiritu Santo ang tinubdan sa kalig-ong espirituhanon. Ang pagsugid sa sala, rebound, magapausab kanimo gikan sa kaluyahon tungod sa pagkaunod karnal ngadto sa kalig-unan sa naulian nga kinabuhing espirituhanon. Ang espirituhanong kinabuhi mamaayo gumikan kay nausab man ang pagtunglo ngadto sa panalangin. Ang kaluyahon sa pagkatinunglo ubos sa disiplina mamahimo na kining kalig-on sa alantuson alang sa pagpanalangin. Ani apay panapos nga pahimangno bahin og disiplina nga mabasa ta dias bersikulo 15. Okay, mga Hebrewanon 12:15. Pagmatngon kamo nga walay usa ka ninyo nga mobiya sa grasya sa Dios. Ug matnguni nga walay usa ka ninyo nga mahisama sa mapait nga tanom nga motubo ug makahasol sa uban pinaagi sa hilo niini. Adunay ubang mga tao nga motubang sa disiplina gikan sa Dios nga magbaton og kayugot ug mopadayon sa pagkayugot. Mga himo sila mga tigbabag, mga makaluluoy mga tao nga nangahimong sampung sa ilang kaugalingong espirituhanong pagtubo o sa mga kinabuhi nga Kristohanon, espirituhanon sa uban. Dili na gyud kini sila mahiulian ug mahiluna pag-usab sa grasya gawas kung mosabot sila matuod nga katuyuan sa disiplina. Ang Dios nagasangkap sa magtutuo og hingpit nga kasulbaran sa sala. Sukad niyang higayon nga kita naluwas, ang Dios kanunay gyud nga nagatiman kanato diya sa grasya. Iya kitang kastiguhon diya sa grasya, iya kitang pasayloon diya sa grasya, nagapadalangin siya kanato diya sa grasya. Ang pagsugid sa atong mga sala mo'y kahugpungan sa grasya. Ang pagsugid sa atong mga sala mo'y labing yano, apan labing dili katuuhang konsepto o mithi sa kinabuhing espirituanon. Ang kasayon sa maong paagi nga di na ato lang hinganlan ang atong mga kasalanan o pasayloon kita sa Dios, kana nagapahandom sa iyang walay tupong nga grasya. Ang pagsugid sa mga sala kung pagpauntol balik sa sod, nagabuntog sa sala ug nagahatag kanato kahigayunan nga mapahimuslan ta ang gahom sa Dios. Anaara sa tumoy sa atong tudlo ang Yahweh nga mubukas sa Kristohanong paagi sa pagkinabuhi. Ang paggunit sa pagsugid sa atong sala mao ang pagbukas sa manindot nga kagawasan nga espirituhanon nga gisangkap sa grasya sa Dios ngadto sa matag magtutuo ni Ginoong Jesucristo. Busa ayaw pakyasa ang grasya sa Dios. Ang grasya sa Dios nung kagayod nga mopakyas kanimo. Pauntol balik sa sulod sa gahom sa Dios ug sigiha pagsibog ngadto sa unahan. Dinhi mahuman ang atong pagtuon ni ining rebound and keep moving o hinaot nga nakapupo sa bikaw mga pagtulunan bahin ini o kining tanan grasya sa Dios. Magampo ta. Amahan among langit nun, salamat sa imong grasya nga among gipahimuslan. Hinaot nga kini mo tuhop gayud sa among galaman, sa among kalag aron kini among magamit sa among pagkinabuhi ingon nga imong mga anak. Ubani kami sa among pagpadayon, sa among pagtubo diya sa imong grasya kahibalo kang Ginoong Jesucristo. Dada kami pagbalik ugma. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo.
Amen.